pag-uswag sa syudad sa Tanay. Konsehal matinud anon sa serbisyo ti unay. Konsehal nga butan, Lorenzo ang ngalan. Siguradong dili ka biyaan. Magkauban ta sa pagbangon, uban ta sa tanang panahon. Ang Tanay mas palambuon. Lorenzo Asipro Jr. sa dakbayan sa Tanay. Sa kunsiyo nga matinud anon at ugayod siguroon. Serbisyo niya tanan kita magmalipayon. Korekto nga maayo alang sa tanan. Edukasyon o panglawas siyang tutukan. Mupandayog palaod nga may kapuslanan. Sa serbisyo dili kahikawan. Magkauban ta sa pagbangon, uban ta sa tanang panahon. Ang Tanay mas palambuon. Lorenzo Asipro Jr. sa dakbayan sa Tanay. Sa kunsiyo nga matinud anon at ugayod siguroon. Serbisyo niya tanan kita magmalipayon. Panahon sa pag-uswag sa syudad sa Tanay. Konsehal matinud anon sa serbisyo ti unay. Konsehal nga butan, Lorenzo ang ngalan. Siguradong dili ka biyaan. Magkauban ta sa pagbangon, uban ta sa tanang panahon. Ang Tanay mas palambuon. Lorenzo Asipro Jr. sa dakbayan sa Tanay. Sa kunsiyo nga matinud anon at ugayod siguroon. Serbisyo niya tanan kita magmalipayon.